ka sa pagpanito, punta para sa atong pagtugod sa atong sarili. Pasalamatan ka namo Ginoong Hesus sa imong pagkamaayo sa matag usa mo namo ka kinabuhi. Pasalamatan ka namo nining usa ka higayon nga imong gitugot na bisan nag-ulan amahan apan among pasalamatan kay simbolo man kini sa panalangin. Pwede pasabot amahan nga di panalanginan nimo kaming tanan karon. Giyahi kami karon amahan sa among pagbuhaton na panagiusa kang Angelo o kang Angela nagto sa balaan nga kaninyoon o ikaw magaplastar ni tanan gikan sa pagsugod ngadto sa among paghuman. Salamat daan sa imong pagabuhaton. Usa ka okasyon karon importante kaayo ni para sa Ginoo. Kung gani ang pinakaunang milagro nga gibuhat sa Ginoo dito gid niya gitunong sa kasal sa Cana. Libro sa mga taga-Efeso, chapter 5, verse 21 to 33, kay mauni ang akong itambag sa inyo ha, mga pulong sa Dios. Pinasakupay kamo nga masinugtanon ang usa ug usa ingon nga pagkataha kang Kristo. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana ingon nga sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ernie Angelo, imo bang dawaton si Pronami Angela nga mahimo nimong asawa managtipon diha sa balaod sa Dios sa balaang estados kaminyoon? So, Pastor. Pagkalanganin ha. Imo ba siyang higugmaon, pasidunggan o ampingan sa kasakitan man o sa kaayuhan? Oo, Pastor. Hinay man? Oo, Pastor. Kana. Andam ba nimong biyaan ang tanan o makikuban ka kaniya hangtod nga ikaw buhi pa? Andam, Pastor. Okay. Ihatag ang microphone kang Rona. Ernie Angelo nga mahimo nimong bana managtipon diha sa balaod sa Dios sa balaang estados kaminyoon. Oo, Pastor. Nagklaro kaayo. Imo ba siyang higugmaon, pasidunggan o ampingan sa kasakitan man o sa kaayuhan? Oo, Pastor. 100%. Ganahan kayo si Angelo. Andam ba nimong biyaan ang tanan o makikuban kaniya hangtod nga ikaw buhi pa? Oo, Pastor. Okay? Nindot ang inyong pagigsaad. Kaya ba ninyong muluhod? Sige, nahinay lang. Kunya, samtang nagaluhod sila, paki-assist mga assistant for music para mo mahimong lublen sa sunod na to ang chord. Kung nakita ninyo nga ang velo tanawon naa sa ibabaw sa ulo sa babae unya naa sa abaga sa lalaki. Sa mga wala kabalo, nagsimbolo ko ni nga ang lalaki na ay otoridad sa babae. Pero di buti pasapot nga daog-daogon ang babae kay na ay otoridad. Sa dihang
Pangayon di ako na idea sa babae. Sa akin, mas lindot biya gunahuna ng babae kaysa lalaki. Pero sa panahon nga naa ng mga arguments nga di na magkasinabot, ang final gyud nga desisyon na sa lalaki, ingon nga siya ang gihimong otoridad sa Ginoo over sa babae. Pero dili lang na nagsimbolo og otoridad, Angelo, basiga makalamang kapag maayo. Nagsimbolo na og protection, imuhang obligasyon nga imong protektahan ang imong asawa. Imo siyang tanawon kung naay magpasapala sa iya, andam ka nga mo protektar sa imong asawa. Ingon nga imo siyang gihigugma. Unya inyo nakita ng cord nga gihikot sa ilaha, buti pasabot dili na gid sila makabuhi sa usag-usa. Puslan man nga nagkasinabot mo magpakasal, ayaw na mo ibog-ibog sa lain. Ha, Angelo, bapuhon biya ko ka. Angela, bapahon biya ko ka. Ayaw din mo sige patintal og lain kay kanang bugkos nga inyong gibugkos karon unay ti mailhan nga mga tiguang mo, magsungkod man mo, magbaklay mo, I love you lang yapon na malitok sa inyong mga bata. Sing-sing sa babae, kuha Angelo. Kuya, ang sing-sing sa lalaki, ikaw gunit. Okay. Ayan. Sige. Asa mo itong bata? Kuha alin sudla. Butang lang diha sudlanan. Okay. Kanang sing-sing, lingin. Kuha pa may sing-sing nga square na nabuhat. Lingin. Ang buti pasabot ana, wala na gyoy kinutuban nga gugma. Never ending love. Bisag asa ka tuyok. Maunay gisimbolo anang asing-sing. Sige, atong isuot karon. Asang microphone? Sumaya kung unsay akong isulti. Unahon ta ka Angelo. Sige, sunda ko pro na mi Angela. Pro na may Angela. Unsa gani tawag ninyo sa agwan? Sa may tawagan na ninyo sa uyab pa mo or karon maminyo mo sa plano ninyo? Lang. Sige, lang gamita lang. Kining maong singsing, Ini maong singsing. akong ihatag kanimo, Akong gihatag kanimo. ingon nga gasa Ingon nga gasa. ug panaad sa atong makanunayong pagsalig. Panaad Sa atong sa atong makanunayong makanunayong pagsalig pagsalig ug madagayaong gugma. o magadayaong gugma. Sige, isuot. Sige, ikaw na pod, Angela. Lang pod imong tawag, no? Sige, na lang. Kining maong singsing, Kining maong singsing. akong ihatag kanimo, Ako kinatag kanimo. ingon nga gasa Ingon nga gasa. ug panaad O panaan. sa atong makanunayong pagsalig Sa atong makanunayong pagsalig. ug madagayaong O gugma. magadayaong gugma. Stout. Wala mo dako ang kamot. Sakto pa di ay. Sige, magampo ta, ipiyong ninyo inyong mata samtang atong iyampo ang paghatag ninyo sa singsing. Panalangini kining singsing Ginoo ug ang imong mga anak nga among gihiusa karon sa imong gugma. Ipaabot ang imong bendisyon diha kanila. Palig-una ang ilang mga pagbati aron ilang matuman ang ilang mga panaad sa usag-usag. Tagai sila sa kalinaw uban ang pagkamataron. Tudloi sila sa paghigugma o pag-alagad kanimo sa tibuok nilang kinabuhi aron makabot nila ang walay katapusang pabor diha kanimo o Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Naa ba ang aras or ang point to ang nato diri ang aras? Ilahos diri kay ako'y mo abri. Pag di makaya, pwede mo balhin og lingkod ha, kung di makaya. Sulti lang ko ninyo, di makaya, ayaw niyo po. Okay. Sige, balhin mo og lingkod lang. Okay, lingkod lang. Yan. Okay. Naay mo tumpa sila sa bato. Ang kining kwarta, tawag ng aras,
simbolo nis mga panalangin. Wala mang gitaong wa manginahanglan kwarta. Ingon ang Biblia, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong usab nagagula sa baaba sa Dios. Pero pwede ra pa po nabalihon nga ang tao dili mabuhi sa mga pulong lamang kundi sa tinapay usab. Nanginahanglan tag kwarta. Maayo kaayo ang kwarta himo og sulugoon. Pero bantay mo, pag mahimo na ganin yung agalon ang kwarta, madaot ang inyong kinabuhi. Mo nang ampingan ta gining kwarta. Traditionally ang ginabuhat nato sa Pilipinas, sa atong culture, normally ang ginabuhat ang lalaki i-remit niya ang iyahang kinitaan ngadto sa iyahang asawa. Pero sa bag-o na pud karon nga mga dagan sa kinabuhi, naman po daghan na karon nga pamilya nga kanya-kanya nagunit sa ilang kwarta. Depende na sa inyo ha kamoy magbuot. Pero ingon nga imahal mo imong asawa atong tagaan og seremonyas karon ang imong pag-intrigo ngadto sa imong asawa niini maong kwarta. Unitin anan mutindog mo sa ilang likod, ginikanan sa lalaki, ginikanan sa babae. Bisan naa na ni sila sa insaktong edad, pero nanginahanglan gyapon ni sila sa inyong giya, labaw sa tanan sa inyong mga pag-ampo. Siguro inyo pang ma-imagine sa kamay pa sila, hangtod karon idako na sila, ang inyong gugma nagapadayon ng gihapon kanila. Pwede ba mga ginikanan sa hilom mag-offer mo samtang inyong ilihan sa inyong kamot sa ilahang mga ulo, pag-offer mo sa hilom o mga pag-ampo ug unsay inyong gusto nga moabot sa ilahang kinabuhi, o ako samtang ako magahatag usab og mga pag-ampo. Gamhana namong amahan, pasalamatan ka namong daan sa daghan kaayong panalangin nga magaabot sa kinabuhi ni Ernie Angelo o Prunami Angela. Mga panalangin sumala sa imong mga saad, kalinaw sa pamuyo, kabaskog sa panglawas, mga kalampusan sa kinabuhi ug uban pang mga langitnong panalangin magaabot niining duha ka binuhat kanimo Ginoong Hesus kami nagaampo. Amen. Salamat sa Ginoo. Pwede ba nato makuha asa ang Bible? Kalingkod na mga ginikanan. Naaba tay Bible nga nadala diha.